Dinadala kong tabako. Welcome to bukid guys. Nabot na po din sa bukid. Nay motor! Kalanghap na sa may presko nga hangin sa bukid. Martag tiguang kay sungkod-sungkod sa payong. Kani nga kalsada gud mo man ni kalsada sa na. Nya kay gibaligid man ito. Dulong mi sa baryo Inday. Magkuha mi sa muang kuan. Kwarta. Lakaw rami. Walay motor. Makmak. Makmak. Nanimaho man islag mga tai uy. Mo ikaw siguro dia. Lin. Uy, iro. Giahak nga hadlo ka sa iro. Nakalit ra magduol. Ala, kangit-ngit guys. Muagi mo ani guys, oh. Grabe kangit-ngit. Guys. Lo. Lo. Adi apo buyag. Pila na ka years nila bay karon pa ko ni balik agi diri. Sa una high school. Ari ko mag-agian. La, kadako sa labod. Nadira. Buyag. Kangit-ngit, buyag. Agi lang ni. Paspasa din ti Jen, oy. Uy, Te. Na lindan hadlok. Oh, kawayanan. Wala ka nagdala og cellphone. pero ini balik kay mo sarang ko na. Hoy. Kalsada na yan. Pati ako. Hamos. Hindi na ito magsaba kay nata sa kawayanan guys. Kawayanan. Wala kangit-ngit na dito dapita buyog. May pang nagdala tag flashlight di ay. No? Nanghulam tayong dyan eh. Nakuha na gito siya. Nadaghan na dyan ito yung inom. Pero pag matulog na to, okay na kayo na eh. Makapahuway ba? Kisa ka ng mapunan na pod. Lain na pod. Agoy. Mingaw kay na naman sila yung mga nadawat. Oo, anak jud. Wala na may mga trabaho, may kuha ng uban trabaho. Diin man. Uy, kakuan anak na eh. Sulaw ba? Ay, hawan-hawan na dyan diri guys. Hawan-hawan. Doon na lang, oy.
Dari kay hawan-hawan na siya oh. Oh. Naghangos-hangos. Lakaw na sad niya ni balik uli. Biyag, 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 biyag. Gutom. Haman ang tawo. Hamang tawo? Asa dapit? Kana? Hantik? Or kuan? Hakot? Lakaw na sad me. Diyan na may sa kalsada naglakaw. Nindot kayo ang buwan. Ana lagi si. Nabunta kasi. Video. Kuslo. Uli na me. Uli na. Tuara. Tingog na ang mga iro. Kaisog sa mga iro. Dinadala kong tabako. Tabako ni Adjan. Ka-Adjan baka ni. Tabako. Ala inas tuhod eh. Tiil eh. Yan kaya sagka. Lapira buyag ilang kapayas linawa. Tiko kayo. Try. Naoy. Kapi. Malalim kadakulin. Hinog na oh. Oh, dako ka. Buyag. Lang palit talik. Baligya. Mutat na ka. Ha? Dako kayo buyag. Buyag. Kalamay ana oy. Buyag sa ilang kamunggay pud oh. Buyag. Buyag. Di man ko buyagan og kuan. Gani dito mi naglakaw sa kuan oh. Kawayanan. Diin ka ato agi ganyan. Diri oh. Dito mi nagagi gani sa kawayanan karon. Nangarsada na sad mi. Unya balik na sad mi ugma. Kay wala man mi nakadala karon. Balik din mi ugma. Kurang ang daganon.